Okay, kasi na mga adlaw kaning tanan. Kumusta na sir kamo? Aniyan sa inyong lagad si Kanginan Trifon Morales. And then, may partner ka pong diri si Randy Tayad. Asap kita, mga higala, always say a prayer. Mao gyud itong unahon, mga higala. Kumusta ka tanan karon? Nga nagpamati, bisan niya atas nagilaid ining panahon na, pero mag-ampo gid kita labaw sa tanan. Ngadto sa tong labaw makagagahom. Tagaan kita may panglawas o malayo na kita niini karong krisis nga nitabo sa COVID-19. Lord, thank you kaayo sa panghatag nimong grasya namo sa matag adlaw o sa tibuok kalibutan, tibuok katawhan sa tibuok kalibutan. Ana kami kanimo, Lord. Salamat gyud kaayo. Bueno, ang mga higala, ano, mga higala naman. Karon ang atong magtatampo, no, pinadaha kinis usa ka lalaki nga magpatago lang sa nga Lolong. Duna ko'y amigo nga suod kayo. Apan bisan sa among kasuod, usahay maglakot jud ko kay bisag may apan siya pagkataw, bugal-bugalon hinuon. Siya nga mo ay dunay diferensya, siya pa hinuon ang bugal-bugalon kayo. Pero aron inyo gyud masabtan ang tanan, ingon ani ang mga panghitabo. Eh, an, amay, an, ah. Talaga. Eh, Oh. Oh, yeah, what can I do? Baby's in black, and I'm feeling blue. Take me on, what can I do? She thinks of him, and so she dresses in black. And no, he'll never come back. She's dressed in black. Oh dear, what can I do? Baby's in black, and I'm feeling blue. Tell me, oh, what can I do? I think of her, but she thinks only of him. And though it's only a whim, she thinks of him. Oh, how long will it take till she sees them and make me happy? Dear, what can I do? Baby's in black and I'm feeling blue. Tell me, oh, what can I do? Oh, eh, ayo, oh, eh, ayo, oh, eh, ayo. Unsay nga andoy? Oh, eh, ayo. Ah, okay kuno kayo. Ah, mo ba? Okay, Okay, good. Okay, dai klaruhan na dito ko eh. Abi na ko, oh, eh, ay. Ano yan? Ay, mura nga, na. Ay, sabta, ko na. Sabta na laguna si Bay Dudoy, Bay Paking usam taon kay hibaw biya mo nga lisod kay sabto nang iya sinultian God. Kay usaon nga bungi mo kung taon ni. Kita na lang mo sabot God sa mga lingon mo ng ato. Ay. Okay, ama, okay lang. Ah, ikaw ma, eh, mura mo, ah, wak mo. Now naman, ay, mura lumot. Unya? Naon kuno nimo murag lubot. Ah! Inawayon sa ning bungi. Ay! Ah, sige, King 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 Saan mo ni si oy? King King, ikaw na si kanta, King. Ikaw Ah, si kanta, King. ako lang. Eh. King. Ah, ako. Kanta ko. Be. Ako lang kanta. Ay, ako lang, ako. Oh, unsa man ka doy? Oh. Kanta ka? Wa, ano ka, muluping ang hadlo ka? Oh, suguton. Ah, ikaw, malupigan ko nimo? Oo. Ah, ako ang kanta, Come on, Doy. Watch your mouth, Doy, ha? Maot, ma. Ah, ang mouth mo, Doy. Intro, may. Eh, umni, eh, umni. Oh, yeah, eh. Ah, okay, Doy, sige. Eh, ngi op G, ngi op G. Eh, umni. Sige. Ngiob, sa? Ah, sige. Ngiob. Alaga, sige. O say, title lang na, be. Manot mo. Okay, pas right na. Manot mo. May crosscom? Ano sa? Manot mo. Ah, Ah, okay. ah, eh, matod mo? Ah, maot mo, maot kuno ka. Matod mo. Ay, Sige. silan, ay. Ay, ay. Kang iniga gini mo ni mo Doy. Alaga. Yan. Kapit tagsabot mo. Ah. Anan aom inang ah. Okay, laga. Hindi. Manot mo. Ao. Emot on onan. Ay. Maalon. Ang ot a lunganan. Alipay. An aot ni mae. Ay mok nang ang maan ni. Iyaw. Ni ning ina ko eh. And ano, ngamat and maanam. Ah, inigan. Ah, Dudoy, ah. Ay, ani aman. As kang igagit. Niining ilingan. Ini. Awanon at ang an un una. Ah, igagyon. Igagyon. Ili mamalin iti ning aing aing on ang mamo ang mailin inay oh na malay mga mama aon ami naalay aon minanga. Okay. Igagyon, iga. Iga gini mo, Doy. Ah. Okay, Sama sama ka. taon. Sama na, cancel ko, Doy. Ngiga ni mo doy, ngiga ni mo doy. Iba naman, Dudoy. Ha? Nun am na maganhet ani? Nun am na maganhet? Ay, Kidor. pagkakidor. Mayon ang matay. Oy, Dadoy. Oy, kasayugod nimo. Ah, ulong nang. Ay, to ay natuog pa. Sa day yung mga orasan na uli gabi eh. No, ang alin unang? Ah, unya, kumusta na inyong pamisita sa Pikas Barangay gabi eh? Ah, nalingaw mo. Ah, lingaw, ayo, ha? At ang ana ng uwapanin unang. Nga, Ah, nang maha, uwapan, maha. Ah, mauba, nagmaha. Oh. Oh. Unya, ang mga gwapo. Ah, amay na may nga ano. Ah, gara. Gamay ra mong mga gwapo dito, Dudoy. Oh, amay na, naghani anting naong. Eh, pagkakidort. Ato, ay. Kukawa to. Aron magdungan magpamahaw. Namahaw na ka. Mahaon lang, ang umaanhin ha. Aw, namahaw na di ay ka. Awak ak yun. Oh, daan pa ko. Karaan na ng style doy, oy. Lakaw pagkawat to lulong. Na aron makapamahaw mo. Ah, doy, asap man is pating doy. Ah, oy. Ngunong sa Nako na ni o ano? Ha? Amo ano? Amo na no. Ang yung ina, murag mo na ni. Ay, doy, doy, kalma lang doy. Kaya lang kakay blood ko sa ato mo na amigo. Ay, lang oh, ano at maha? Ano huwan yung am ikirin am at maha? Saba di eh. Abi kay gwapa na tindiras bikire ka ay. Ka. Mami oli sa tao na oy, ha? Mamili na. Mami oli man. Munit inira. Ikaw lungot paking din ha? Ay. Oy, oy, oy. Oy, ay lang lang ay laglakaw god usa. Dida didin lang ka oy. Unya niya niya to paking usa man na siya oy. Ay, ah, doy! Bantay ba sa kanan? Naligsan si Dudoy. Doy! Ginoo ko! Naligsan si Dudoy sa auto! Doy! Doy! Doy, Doy! Okay ra ka, Doy! Doy! Ala kaluoy tao na dito. Uy, naligsan og ala ala ala. Nakadugo ang tao og ala. Nabungi ang tao. Ah. Nabungi. Oh, naani naon, naan. Daan na. Ang Daan na ng bungi, daan na, daan. Oh, pagkakidot. Okay ra ka, Doy. Wa ka mahunsa, Doy. Wa ka mabungi. Naan ani. Ay! May gani kay okay ras Dudoy. Igo ra naggaras yang bukton kay nagbagnos man siya gamay pagkadumbol. Pero ang mga tao, nagtuog yun nga nabungi siya. Probida, kuyawa na ko nimo ato nadumbulan kas auto eh, Doy. May gani kay lig-on pa kada, pida. Wa ka monsa. Ah, may na may in ula in. Ah, may ni ang ama o ambleng. Pida nimo oy. Di ba juga isuga gyud nimo oy. Ah. Biliba na ko nimo oy. Ah, pangingay. Ah, King. Pangingay. Pita. Oy, unsa naman madayon na tarong panaygon? Ah. Ah, gaya nimo oy. Ay, sakit-sakit pa taon ko. Okay, mura man nan inga. Ha? Tarong di ano? Bungi ka ron. Ay, ayaw anak, kay ayaw anak. Na, Bungi, bungi na daan nimo pag yun ang bugal-bugal landa. Ah, bugal- Bungian pa nimo usab unsa ba ka oy? Utos ka, bugal-bugal nun. Sa guni, tawanan ko. Na, Bugal-bugal nun kini siya. Siya pa yun na diferensya. Siya pa yun, bugal-bugal. Ayaw lagi mo anak, bida oy, ayaw mo anak god. Nya, unsa man long. Madayon na to sa panaygo na to. Di ba sayo ra kayo kung naigo taking? Ay, madaron, oy. Musod na gani ng beer. Pasko na. September, October, November, December. Wa na. Mao na na. Nya karon kay September na gud ron. Pwede na ron. Ha? Oh, sige sige, naigon ta. Pwede na ko. Oy, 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 ulok ka ha, ulok ka. Si, Ha? tarong si. Ikay, ulok. Ah, ha? Ulok ka ma, ulok ka. Abida sa Sulod. Ako na yung ulo, ako na Ay, yung ulo. magpractice ata. Round na mo, ang round mo. Practice ata. Ah, oy. Ay, unin, oy. Unin na. Uy, ka. So. Unin ba, unin. Nunin niya, kaya na na to. Kaya na nunin. Ay, ha, Nunin sa imong mata. Kaigo ka kasnuta. Ay, ayun, na. Unsa man, unsa man, san? Ay, ha, Budayon kita, klarohon ta nigo sa balay. Dayon ta, si dayon ta. O sige sige, kuha na ko sista. Ano ho, pabay pa sa ta. Pero unsa man ta ani oy? Kadiyot lang, kadiyot lang. Muram ta ini hago-hago lang taon oy. Yo, wa may manghatag. Naman to mihatag pero piso pa gyud may ka ning kalakiha. King, Ano yung nga, ngihi nga? Ha? Ano yung mga, ha? Ang amay ni long no, mangita tagbay nga kanang dato ba dato. Ana, ang yung an, ah? Ha? Ina mo ako na ulok, di umuus, oh. Ha? Umuungot, ikaw yung ulok, noon ka. Ako yung ulok. Ha? Ha? Ano na miho, na ni na mo ulok. Hilom na duni ay. Kabugiro gini mo ay. Bantay ka. Bantay ka di ka tatagaan. Ah, bantay ka na ko. Gusto na mo ay noon sa mo Ako na yung ulok. Ulo karon. Dili na, dili na. Budayon ta sunahan. Udah ita. Eh, kini long ay kini ay. Murag dato gini baya. Eh, na, naagoy gate. Basta na gate dato na. Sige, sige, tira, tira, tira. Ulok ko ha, ulok ko. Ulok ko. Ulok ka siya siya. Namar gulog na eh takdan tani mo. Kanya hirang wagi mo hatag na to. Ay, doy, doy, kanang background lang ka doy, ha? Ay, lang pagsulusulo niya. Ay, oh, ako, Sige, ulok. King. Ito, Ulo ko. ito, King, ito, King. Ulo man siya. Uy. Klaro ni mo ulo, eh. Tayo na eh. Ah, sige, unsa man. May sista, sista. Ikaw mo ulok, peng, ha? Ano ang ikaw mo ulok? Ha? Ako mo ulok. Ako. Hilom na gud hadi usman mura. Usa man eh. Sugot ah. Sige, sige, kanta, kanta. Ulok akin. Ulok. Ay, ikaw lang, ikaw lang, ikaw lang, ikaw lang. Ah, doy, doy, ikaw doy, ikaw doy. Doy. Ah, Bago kaning tanan. Eh, Nga. Okay. Pasko. Oh, wala may yung kanta. Ay. No. Maayong aso, maayong aso. Ana, eh. Inyong tanan. Maingoy na, oy, wa Si, maingoy. ulo ka. Kato, kato, kato ni Maayong Pasko. Maayong Pasko. Maayong Pasko kaninyong tanan. Ah, Ikaw, anak, anak. ikaw. Sige lang ka. Eh, ang kanta mo. Ikaw, sulo lagi ka. Sulo. Sulo ka. Ni, anak maman mo. Na, anak maman mo. O lagi. Eh, anak mo ni, ha? Eh, anak. Maayong Pasko, Maayong Pasko, Maayong Pasko kaninyong tanan. Balay nga Bulahan. bulahan, tagbalay nga labi bulahan. Ibtak sa una ini kloko Ha, mamoy, ang anak mo. Ulok lang namin, ulo lang ka. Ay, ulok, Ulo, may. ulo. Sige. Ikaw. Ulok ko, ulok ko. Eh, Let's go! Ba't ni mo man na, eh. Eh, ikaw, Ruben. Let's go! Ako yung ulok. Di mo, ilok. Kusga ha? May Pasko, may Pasko! Ma'am! May Nga ano, oh, matni mo man ah. Ha? Sa man na ba? Hilas pa ni mo doy eh. Oh. Pabungi na ka doy niya kung muhatag na sila ron nimo. Ah, doy na. Ah, tanaw, babungi jud ka doy, di na muhatag doy. Mapabungi, papabungi Tipa, tipa. ko, magpabungi. Hasta ko rin, ito, Magpabugi pod ko. Oh, mapabugi sa ka. Basta ikaw makanta niya muhatag sila. Oh, mapabugi ta Mapabugi duha. ko. Oh. Okay, na nga ha. Oh. Na nga. Eh, Pasko oy. Eh. Maayong anyon, maayong anyon, maayong anyon, inyong tanan. Maayong anyon, maayong anyon, maayong anyon, inyong tanan. Maayong anyon. Uy, Ah, ay! Ah, Dara oh! oh, na. Oy. Ano lang kiwasa diha, sir? Ah, kapoy. Ano na, sir, oh? 50 na. Ay na lang taon ni pamatya, sir, ha? Oh, anang na, una na, Yatag una mo. na. Pagkakidol. Mas kabuanga lagi. Sadyang misulog kantas dudoy. Baitas dudoy bungi taon. Mihatag man tagbay. Nagdali-dali pa. Pero murag nahadlok. Haskam buanga gyud. Unsa? Mao lagi nay. Haskam buanga lagi. Kami si Paki nga nagduet ni, gitarong gyud mo kanta. Wa kay mihatag na mo. Nay usa mihatag piso ra gyud. Pero katong last na mong ginagunan, sadyang kami pas Paki ang nanganta, wa gyud mi tagae. Wa gani mi ablihi. Bungi mo kanta, misulo, kitagan man. Pero nagdadali ko tawag mihatag murag ginerbyos. Aw, sunod siya na lay pasuluhan ninyo. Kamo na lay background. Nah, yati liloan na noon mi. Kami na noon Paki ating background. Dakong bali ni noon ani. Oh, kung kamo bitay maganta, wa may muhatag ninyo. Pero si Dudoy Bungi, tagaan man, di ba? Aw, siya na lay pasuluhan, aron matagaan mo pirmi. Oh, unsa di iyang gikanta? Ah, kuan gud ka nag-embroidery ang lyrics ay kana ang mayong Pasko kanyang tanan. Oh. Ang iya gihimo mang mayong patyon kamo nga tanan di pero hadlukas tagbay. Ay, pagkakidot. Hi, Anel. Oy, Dudoy, ikaw din na. Amin ako. Amin mo. Mama, eh, ano? Ikaw sa Doy. Stylist kay ka, Doy. Ang sapatos pinagisi-gisi pa o niya imong karsunis pinagisi-gisi gihapon. Mama, eh, oh, no. Bitaw imong sinina sa gisi-gisi pod. Ah, oh, ono na, ha? Ono na. Mayong amon, ha? Ang unang, ha? Eh, ono na. Ah, bitaw imong simod gisi pod. Usa ro na, Doy? Mina, ono ya, inon, eh, ana, inon, eh, nga, mina. Ah, suko ka, Doy? Ha, mura, Kapoy nimo suko mo ka diha na ka oy. Ha, nako, ngisi, ang imon, ikaw, ha? Imo ilong, ay, nako, lungag. Ila, mura, wapa. Eh, Ah, doy doy doy. Kisay kun nimo? Ka, ano lay? Ila, sayo, mura, wapa, wapa, ba ang ulumot niya? Sabi ka oy. Sa tuwa na eh. Ah, may pino na, ah, may pino. Ha? Langot ko, may pino. Wa dito. Iya, wa niya pino. Pino na, oh. Kakidor. Long, buanga gining Dudoy eh. Ngano man king? Nagilak taon si Janel. Nga gibugal-bugalan ni Dudoy. Unsa? Oh, paghilak lagi taon. Pus, pastel, naghilak taon. Nauos Janel. Ang mga gining Dudoy. Mo pa siya ni Prince. Siya pa yung Dudoy ni Prince ha. Mas siya pa noy. Bugal-bugalon kayo nga itong babae. Wa bitaw ko kasabot ini tuhan na ba? Tang. Ah, nga bata. Okay. Nga nga sa day. Ayo, Oh, nanakanahan ay. ayo, Doy. ayo. Lagi. Saka nga rin, Doy, saka nga rin. Yes, Kardinal! Oh, ano yung amay, wap mo, nung hihintay mo, ha? Wap mo, yung ano, na, oh. Bugiro gining bungi ay. Sa Kaya kang bungian da. Hilom-hilom sa diaking usa man ka. Kining mayo kini aka doy. Unsa man ni katinuod doy ha? Minawa nga imo man kunong gibulgalan si Janel. Naghila ko taon. Ay, wap mong, ah, mo na. Ang nakadaot ko nimo doy no na ikaw man untay doon diferensya ba? Physical ba na? Ikaw man mas bugal-bugalon. Bitaw. On aman ang mga mukha nila, ang umay pirmila wal-walan. Dili lagi na maodoy. Gahi mo ko kay kag odong. Long. Ha? Doy, Ako? doy. Ay, oo. Imo, on aman na imo, oh, ha? Oh. Oh, sa? Oh, amo, amo. Na may mga marunganan, ha? Wap mo yung mga, ono, no? Ono? Ha? Word of honor? Mo man na? Oh, ana, wap mo yung mga honor. Mo honor. Oh, ano man, ha? Long. Oh, oy, arunganan, oy. Long, unsay kasulti nimo long? Ano ikan ini mo long, ha? Long. Amo, wap mo yung arunganan long, ha? Naatay baruganan. Oy, naanay baruganan ng tao. Unta mga no. Naa sa tao. Nilong unta mga. Nahuwat mo ko mangisog mo sulti god. Nga doon na bibi ana. Na sa tao may barugana Doy oy, unsa man taon? Sa kasabot ni ko. Ah, Oh, ah, ako. ah, Ako. Oh, ako. Ano ma? Wino ha, wino na na. Sige, baby. Klaro ha, baby. Una. Kalma lang. Doy. Ato nga, ano ang inyong mga imanon, eh, una, inyo, ano, umanon. Oh. Ako muingon ko nga muanhi ko bisag gabi ko, muanhi gid ko. Doon na kay World of Honor. Ingon na ako ka sa akong pagkatao, may baruganan. Lingkod. Na, baruganan. ma, na, ano, ma, Ja. maungi, mo, Sino ba? Bungi mo. Oh, alam mo, mo, ha? An, ingon, ah, nya, amo, ngan, ah, wa, amo, tangay, ang bay. Pero ako, ang, ako'y olok, ni, an, ako, ako'y olok, ato, ha? Ingon mo nga, umuhat na, magpamungi mo, umuhat na, nya, pang ana na ko, niya anak man, ni, pagpabungi man mo, ha? Mingon mo, ana, di ba? Nakinumdum da ay patay ko ani. Oh, nomdom. Day, day. Wa umulimot, ano, wa umulimot. Bidawa sa ko kinomdom ana Doy da. Ah, ngano, mao na ni ha. Di mo angkon. Una. Pero, ining langkom ay, ining langkom. Una ilagom. Ikaw on, langkom. Ah, bugal-bugal noon gini bungi ada. Bungi ada ron ka. Di na mo maangkon, yung unong, yung amungi mo. Unya, ay, may mihaan ang langkon, anak may. Sa ako, ma, amungi, ron mo, ha? Amungi mo. Ha? Umungi mo, ha? Ingon mo, ano na mo, on of honor. Ano, ma, ihol ni man mga magpamungi mo, muhat na, kung ulo ko, at, unya, nihat na man, oh, ano ba, pamungi na mo. Ahak nga. Ah, inam ninyo una na ko mungian. Ay. Ha? Inauna na ko mungian. Tumbang! Haskang ahaka lagi. Pubida, nakabuhi ra ba migpuho nga magpabungi mi? Murag nauwaw ko ko. Kay murag nawa ang akong baruganan ato higayon na. Hinumdum ko nga misulti ni ana. Mao nga suko kay si Dudoy eh. Mao nga hapit magbagay ang duha. Si Paking og si Dudoy, kuyawa lagi nako. Og mao na ako problema ron. Kay murag naguba among panag-amigong tulo. Unsa may angay na kung buhaton ini nga magkauli ang mayo namong kabubuton. Unsa man kung kamo ang pasultihon. Lulong. Hello ba, Mate Pris? Good morning ninyong tanan. Sa tanan, Lord. Mami Mary, salamat, Lord. Salamat. Salamat. Ini mataw mga kabuntagon. Oo, salamat sa tanan. Unya, kitang mga atong mga kasilinganan nga mga kalungsuran or uban pa natong mga nasod, bam! Kinahanglan nga magbantay gyud ta, magbantay ta sa atong kaugalingon kay murag naratol ng mga tao ning ato ang giingon nga COVID-19. Grabe na jud kaayo nya. Murag na minus-minus nagali ang pagpanimba sa ato ang mga simbahan tungod ani nya sa Santo Niño gali murag minus-minus na mga tao matud pang Jennifer Dato bam busa kinahanglan nga magbantay gyud ta ani Ate Pres kining COVID-19 atong ato sang gihangyo ng mga namaligyag alkohol Ate Pres ayaw lang sad kay ninyo mahal oy grabe ra sad kay nakamahal inyo ha sang gipangatag nga mga alkohol limang katag 1,000 1,000 to ang galon na uban ana. Oh, nya ang kamong taga Bohol diha, taga Panglao na si Kutsal Rocky Destakamento diha, manghatag na siya manghatag siya alkohol Ate Pres libre-libre. Kasi ang ito ron Bohol. Tuwa siya dito ron. Oo. Kasi ang di na sa kaari ka dire. Dili kay oh, gilak man ang atong mga pantalan Ate Maayo Pres. gyud. Para na ko mas maayong gi lockdown para way maka kuan. Ang naproblemahan nato ani Ate Pres ang atong show dito sa kining Taguluan karong Abril 4. Kay pwede ta mo out diri sa Cebu inigbalik i-quarantine tag 14 ka adlaw. Lala ino. Oh, di ta makabalik sa atong drama, di na ta makabalik. Wa may biyahe gams, basi balik ko sa kabuuan man. Dili, dai biyahe. Pwede man ta mo out. Ningon man si Governor Okay Gwen ra, Garcia, ma-out pwede ta. ka mo out sa Cebu. Pero nigsud Pero mo, inigbalik lisod nimo, kwarentina gyud kang 14 ka adlaw. Lisod na. Oh, lisod kaayo. Mao nang ato ipaybaw din na sa Taguluan, malihog taon mi unsaon ni nato ato lang sa nang i-postpone ang atong salida din ha kaning mga salida nato karong Abril 4 kay pizza 16 pa diri i-open nga makalarga na gyud. Unsay inyong mga plano diha kay di man sad mahimo taon nga i-quarantinas mig 14 ka adlaw, unsaon man atong trabaho diri? Trabaho na mo. Oh, mao may gipabuot ni Governor Gwen Garcia diri. Sir Dexter, palihog taon kunyo diha, Sir Dexter, kung unsay inyong mga plano. Okay. Ha na. Okay. Thank you Oh, kayo. thank you sa tanan nga nag-maintain ug nagpalitan karon sa Panyawan. Herbal Capsule, Panyawan Plus with Mangosteen, Panyawan Herbal Capsule with Garlic para sa atong mga high blood, cholesterol, katong taas ug sugar. Munang ayaw si piyata pag-inom og Panyawan Herbal Capsule kada adlaw gyud. 20 minutos sa di pa ka mamahaw, minom ka nag usa ka kapsula sa Panyawan Herbal Capsule. Sa paniudto mo gyapon, minom ka daan una ka maniudto og usa ka kapsula sa Panyawan Herbal Capsule. Mao gyapon sa panihapon. Usa ka kapsula sa Panyawan Herbal Capsule una ka manihapon. Okay, unya sa tanan po mga tao nga naghimog number one sa atong Panyawan Liniment Oil. Thank you kay ninyong tanan sa atong mga kaigsuonan. Anasayon naman gyud ta kung unsa ka epektibo kini mga produkto sa side marketing. Mao na nga salamat kay ninyong tanan og sa tanan atong mga kaigsuonan nga mga trabador, di lang gyud ato kalimtan magbaon-baon gyud ang Panyawan Liniment Oil kay higayon nga dunay sakit ang atong mga buko-buko, kay atong mga bukton, paa, haplas silang dayon sa Panyawan Liniment Oil. Gawas nga likay pa ka sa mga dengue, sa mga lamok, karon kay COVID naman ron, basin og ma-disinfect mausa. sa tasa o Oo, sa mga Panyawan paagi. Liniment Oil. Oo. Okay. Kanya pinumdum sa atong mga piki ay nang yumugtuan na. Nada ko napalit gams. Na. Tare, ako daw kuan kadit. Ah. Kaniya ko sugatan. Gamot ba ni? Nasugatan ni mong. Ha? Kasamo ba? Kasi gamot, Gamot sa Panyawan ba? Oh, di ah, Nipalit na jud ko kay tan-aw na ko di Panyawan man pero katong ilad-ilad wa na mo matuo atos mga amigo na to. Di mo sa nabaligya. Niagi sa pagawas na ko sa amo ah. Di, ah. Please, dada ka Di gyud tuon nya na pay murag lana gamay o nabili no. Tao ba nagtinda rin si ana. Oh, Oh. nagsuroy. Nagsuroy. Oy, dili ni mao ato ah, kano wa pa gyud siya label taon ati pres ibaligya. Ay, iya ra na. Iya ra ni gibuhat oh. Oy, bantay gyud mo ani ha, kinahanglan Dili pa na safe Oh, kay tingali unsay Ingon gyud ati pres. Butangi Saan gyud sa Panyawan? Oh. Panyawan yun na siya. Saan gyud sa Panyawan na oh. Bukiran ko sa stakan. Asa Lain kay baho. At alamban. Pero dili na kay gawa pa man gud na ma. Lain ang baho eh. Di pa na Lisod. maibaw sa gina. Pasudlan lagi ko nugo. Oo. Tinuod ka ni Nya, kalakihan lang. kuan. Dili, Kay ang mas amo mayo gyud tong Panyawan hinimo sa said marketing. Ah, mao bitaw no? kung ingon Kay na. wa naman to Wa na, limpyo humot naman to. Limpyo Limpyo, na to. humot. Di kuan na tong maayo para ana ka na dili pa man Extra na. gyud to sa Panyawan. Dili sa gid mo. Tawag og inato. Inato. Di Oh. apekto ako lang edad ipakita na ko kay palit. Brato ra man sa ni. Na brato ra. Oh. Pero ayaw gyud mo Wala na ni maho karon? Oh. Baho man. Wala baho lagi pag-abli ako. Pag-abli ako. Ang iyang kana, ang iyang tubig dugay na Di naman. lanas maho. ungo ang gibutangan ni Ate Pres. Ay, lindot makalupad ta. Tarong ko no mo. Muna pa. Hala. Kay boss. Ayaw gyud mo pagbantay. Kay boss gyud mo. kay kadaghanan. Daghan na kay nahimog nga ng abilidad aron lang mga makabuan nagsasina sa tong ma-plus na gams. Oo. Sa Panyawan mo bisag unsa lang ilang produkto. Mao gyud. Oh, ay nagyumugtoan ang mga piki. Tinuod na. Ana na, ni maho biya na pads. Baho baho Baho, baho. baho, baho man na iya. Okay, pabutangan lagi kuno ni kanang Baho lagi. wala na nato. Doon na ko nasukatan ani sa una nga mausad ka na bagon sa Panyawan gisod pero ang iyang ibutang kanang haplas nga pinalit. Oo. Kala murag tubig na kay baho man. Dai baho. Dugay na na ang tubig. Wala pa man Wala sa pabutang maho. kita may pabutangon. Kita lagi pabutangan. Ah. Lagi. Di, Ala, ma'am. ano? Panyawan jud ka. Kuha ng iyahan, muna gitawag og native. Native ng iyang pagkabuhat. Hinuon, kung doon na po tayo ikita niya di daan nga magsuroy-suroy nga celebrity Kojic Beauty. So, palita po doon niya, te, kaya ito i-compare sa original, no? Oo, kay kasi mga panit gyapon sa beauty care, skin care, ug sa ato ang mga panit nga lumoy puti ug hamis, Ang Celebrity Kojik Beauty Soap ang ato ang gamiton permi. Halin mo diha Ma'am Mary Ann Sampan sa Santa Cruz, San Francisco, Camotes og sa mga makaubanan sa women's dinha sa barangay, no, with Captain Rene Sampan. Ug ato ang mga ay si Barangay Captain Tima Birungan kauban nato diha sa ato ang pag seminar dire sa Cebu nga mato pa naminaw gyud sila diha og kanang si Mrs. Karay, asawa ni Carlito Karay sa Luhod Barile. Ni text yun nga, ipahinganli ko, nakalimot ko si mang first name, ma'am. Pahinganli ko no siya, nga tigamitan siya sa Panyawan nga gisibya ni Goliath ug Priscilla. No, maayo, i-maintain lang. Thank you. Unya, kamo pong daghan kay nagantos aning sakit nga cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst ug uban pang balatian kana tungod na sa toxin. Kay kanagog toxin maunay mo daot sa functions sa cell sa atong kalawasan. Kung madaot na ng function sa cell sa atong kalawasan, maura ba na mohatod nato sa mga nutrients, oxygen, tubig ngadto sa mga cells sa lawas sa tao? Ang pagkadaot sa function sa blood cells nato tungod na sa mga toxin nga mo ni hinungdan sa mga sakit nato nga mga balatian, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst ug uban pa. Aron inyo yung maangkon ang maayong panglawas, inom gyud ta matag adlaw gyud sa G Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog kay number 1 ni mutangtang sa toxin sa atong kalawasan. Ug ang atong paggamit ini usa ngadto sa duha ka kapsula katulo sa dili pa kamukaon, 1 ka oras sa di pa kamukaon. Ubanan gyud natong inom og 8 ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog. Okay. Okay. Ate Pres. Atong sender karon, Gulyat. Si Dodoy. Dodoy. Ah, si Lulong, Oo. dili, si Lulong. Ah, Lulong. Oh, si Lulong. Ang iya man itong amigo si Dodoy, Dodoy. may tong si Paking katong bungi Katong Dodoy. bungi Dodoy. Oo. Sa'yo problema niya, Problema. Gulyat? Ah, wa simple rin kay gisugsug sa silang Dodoy taon. Ate Pres ba kay katong nang naigon sila, niingon sila nga og muhatag na gintagbay og ikay musulo doy. Ah, magpabungi sad mi parehas nimo. Nya. Karon pag kuan di gipinanglan silang Dodoy usahon mo katong ingon nga muhatag litagbay magpabungi mo sa mo namoy word of honor sa dami word of honor. Oh, sige, pabungi mo kinsa may na kong bungi ninyo kinsa wa katingog ang duha tawo. Mo ni nagkalalis, nag-aaway sila gams. Kaaway silang maayo. Iya Wa na sila problema. Kung sa'yo may buhaton aron makauli makauli sila. sila. Ay, simple ra ana ay. Ulian na lang. Simple naman na. Ah, Lan, Ay. ang ako no kana dili man ningo pag-unsa kay usahay ba kaning mga members sa PWD. O kanang murag dili sila na i-exaggerate, murag dili kay ko ikuan, pero ang kani kay little sin gipadamo gipakuan mo gid atoa kanang na ang ug moingon sila nga di ba man siya, ikaw bungi akam giro kay ka na naabitaw kay ingon ana. Naana gyud, pero pero ingon ana nga Pasaylo alam mi kung dunay mga naigo ani nga mga dunay diferensya sa baba ha. Pero kani gipadamo gyud ni. Hamon lang ning gibuhatan gyud drama pero wa gyud may tuyo nga igon mo. Wala kay kani kalingaw-lingaw ra Pero gito. kanang pareha sa imo karon nga dunay diferensya niya gitahi to siya no. Gitahi to siya niya. Doon na sa guts, oy. Magtukuan ka na palitan, butang nato ka ng panahon sa election period. Maapil gyud siya dito magpakampanya, maapil gyud siya dito. Ano? Kuan man gyud sila. May kaso. Oo, may kaso. Basta kay Bisag ako Okay na naman dili kay sa gyapon. tantong kaluwas. Apil gyud siya dito. Oh, doon na gitawin ko na anak nga kanang bisan og doon na si apan gamay. Ah, malingaw gyud noon. Ako malingaw ko dili malip maka nindot ka na ako'y amigo min anak kay malingaw ko. Bisan ka nang nguho. Ka nang nguho. Nguho. Dili jud bungi. Nguho lang. Okay ra gyapon usay malingaw ka kay usay di man masabot. Unsa tong sa una nga kanang unsa tong di katibar gyud po tong istorya nga namayle sa krab sa probinsya bayle man na niya. Sige panampong panyo sa kuan ba. Kay doon na di diferensya taon. Gwapa ang ta no. Na niya. Sa atong mga ospital doon na may ingon ana god nga kanang unsa niya murag Operation Smile Oh, Operation Smile ni Marikita sa Limbangon. Oo, Oh, sa mga Masalimbangon family na siya. Oo. Unya kaning ato ang sender o kaning atong silanong karon kay murag itong manaygon ang iyang imurder ang mga lyrics yang kanta, may patyon. Oh, maayong patyon, maayong patyon, maayong patyon, anin yung tanan. Katong problema niya nga magpa. Bungi ba? Pabungi mao to'y Oh, problema niya may nga. Problema niya. Pabungi silang duha si Dodoy aw si Kuan, si Lolong o si Paking. Kon mo sa mohatag. Kon muhatag, inikanta niya. Inikanta ni Dudoy. Kay gisaway man siya, ikaw imong kinantahan bungi ko ka. Muhatag ka ng kuan. Pabungi mig usab. Aw niya ang dungog sa tag-iya kay ang maayong Pasko blag kalitok niya may patyon man. O di yun siya, oh, ay lang natiwasa, ay lang may patya, o di 50. Tagahan sila. Oh. Di sa maayo nga inanaon kay Pinapasko niya usbo nimo ang lyrics imong kanta. Ay, dili kay bungi man siya. Bungi man siya, bam. Oh, pagkanta niya, maayong Pasko, gyud to. O niya, ang paglitok niya kay maayong patyon man. Bungi man. Oh. Oh. Ba, may pacho. Mao to niingon ta gabay nga, o di 50, ay lang gyud taon may patya. Unya Hatag. katong butong ingon siya nga Siya, oh. magpabungi man Magpabungi man ka mumuhatag, oh. Mao na to. Mao na to. Kaya iyang ingon na pabungi. Kinsa may unang bungian ako ninyo? Bawo sa di. Na, nagpabungi. Wa, yun siya, wa, yun siya, ha? Wa katingog ko duha. Nag-away. Nag-away. Ay, kuan pasensyahin na lang na doy oy. Ah, Ano sige. na, Bitaw, Loy, Loy, ikaw. Ah, Dodoy. Dodoy. Doy, pasayloan lang sila, Doy, oy. Ana, gina. Ay, Naigo bitaw mo? Storya raman na kana bitaw yun nga. O kuan magpatuloy ko usab. Kanag yung ipa, nilang, oy, Oh, nilang ay to. na lang. Nilang to. Censored. Si Lulong mga ilang pasaylo ka to. Kana. Mga ilan sila Mga pasaylo. isip pasaylo ni Ah, Dodoy. joke-joke Nga, na to. sorry kay Doy ha. Oh, binuang ra to, Doy. Nala, Ala. kalimti na lang na Doy. Ana, kay wa dili kay takatambag ani kay gamay ra man imo problema, Doy. Thank you, Doy. Ang iya Bam. ang iya lang ana katong atong babae nga gisaway kuno kunuhay sad siya. Oo. Oh, mo to nainit. Bisan kinsa doon na diferensya, dili man maayo gud nga imong diretsohon Saway, oh. pagsaway nga mo na imong kuan. Pwede kay mo ilang ipapingis-pingis o gamay kay sakitan ba pud na sila. Tinuod na. Oh, dili ba na ilahang gusto. Usa ang pagpingis og palitan bungi. Di panalitan bungi imong katubang. Ay, Pero kato si Oh, Pero kato ako amigo Ate Pres, si Ili Montinula, buta mo gyud Buta, siya. Oh, inikita no mo siya. Oh, liat may ring nagkita na kita na ko. So pagkita mo buta mo ka ka. Kana murag pingis ba ana pananglitan bungi imong kaistorya pwede king nun nimo kanang palihog ka ng usbar paglitok di man maklaro. Murag Musta nakatawon to si Dodong Ili ta. Ah, mo luling hinuwa kayo bungi. Ug na si Alejandro po akong sangay. Oh, ano, amigo? Ah, komedyante kay na Alejandro Magkabon, ng magkabon. singer sa may kuan. Magtamo siya baba bungi man. Oo. Naglay ba galit. Amo ba? Oh, nabungi niya. Oh, Bungi, gutan lagi sa bungi. Dili ay ako sa kanang mga inana dili sa naa nga inon nga palitan buta oy buta oy bungi. Ah, dili. Wala, Si Alejandro kuan. Dili na maayo gyud. Kada ako si Alejandro Ate Pres mao nay singer diha sa Pertres nga may kay mo kanta na ngayo galit. Nya bungi. Di buta siya. Ah, buta. Di siya kita taon. Oo, Oh, mo bitaw na tigkanta iniglarga na to kanang naskilid ba? Sangay na gud. Sangay na ko Alejandro. May Wa tao. man di man siya. Ang Okay naman may ang buta kanino mo si ang mga Alejandro. doon na diferensya sa ilang panlawas, mo no'y mga talented kasagaran. Talented kayo. O mas talented pa na nung kasala natong ay man. Katong istorya ti Kili nga nay amo aging bungi nya magtapong sa siyang kuan. Suko kay bungi. Suko kay bungi. Sa kay Balik. bungi. Balik ko ng bungi usa. Balik. Balik po. Usa bungi. So, oy, pareha ta oy. On the air ta, ha? Basta ba kita siya po. Standby. Basta ni Siya bungi sa siya. Bungi sa siya iya sa bunga niya. Labakara. Grabe kay pagkabungi. Grabe kay to kabungi. Basta ni Nga nay mo aging bungi ta ko siya. Eh! Lago to mo. Eh! Ah, buwan sa bungi niya. Ang ihan na bungi. Joke ra, ha? Joke, joke. ra. Joke na, sige. Mao na lang to, no? Kada Hala. mga, oh, kada mga nanay sa lakto istorya kitang mga ulay diferensya dili kayo nga maayo nga ato silang Ah, dili oy, wa gyud tay giigo taon. Wa Oo. di ang ato kanang Lingaw naman sa lang. murag bisan og ta drama niya to, alingaw-lingaw pero pasayloa mi ko naka pa inana ba mi kapsakit ba mi pero lingaw-lingaw ra taon Lingaw, na to. lingaw ra. Joke. Joke joke ra. Oh, daghang salamat sa pagpadala atong tulumanon. Kona ko ang puzzle, Tihon.